Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Vito. Ginaingon. Natawa ko nga ingon ako nini. Kung nangita ka man sa dili ko gyud mahatag, andam ko nga ihatag ang imong kagawasan. Mao kini ang nagtabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw gyud ay ang dunay diferensya natong duha, Vito. Ikaw gyud ay ang dili makahatag og anak. Magpa-check up ko laing doktor. Abasig, sayop ang iyang pag-examine ako. Oh, sige. So, ayok pa check up og laing doktor. Pero ako, dili na ko. Mado kong magpa-check up og laing doktor. Maura gihapon ang resulta. Dili ka makaanak. Dili ka makahatag og anak na ako. Basig lahi ang resulta sa laing doktor. Ugma, di man ako. Magsulok og adtog laing doktor. Mao da ito iyang gilakaw, magpahiling sa laing doktor. Oo, ma. Kay basin kunog nasayop lang ang unang doktor nga mahiling niya. Huwag yung ko'y pagtuog na sayop ang doktor nga may examine niya. Di gyud na siya makaanak. Kana mo ay angay ninyong pangandaman og dawaton. Nga dili gyud mo makaanak. Sir, may dili makaanak good, di man ako. Busa, mamapdos gid ko kung magpaanak ko sa laing laki, ma. Ha? Unsa buti mong ipasabot mga bit ka? Imong budhian ang imong bana, ha? Sipa? Oh, kaitoy. Pait yun kayo. Maugya po ng resulta. Sa akong ikaduhang pagpahiling sa doktor. Dili niya po ko makaanak. Paita, uy. Dili na ko maulis, bahay. Wadto ko sa bahay sa suod kong amigo. Si Hiner. Agre. Bihan mo. Ay, kay palabing ipis. Ana, do kay mauko ka. Naunsa mo ka, ay. Kung ka kay ipis, man tao na ni mo. Bida, kaduhar man mo imnon. Say, ang ako usay mo, kaduha. Kasana sa ni mo, eh. Bay, gusto ko maghubog, bay. Digool ko diri, dili ko makahatag anak, bay. Dili Ay, ko makahatag. sos, kanarde, ay. Ngunay kuyaw diha, bay. May lang lagi, kung ang kanang imong asawa ba, okay ra siya nga, mga dap mo bata. O baka, magtipon mo nga, way anak. Pero ang kuyaw, anak, bay. O saman. Kung ang imong asawa gusto makakitag anak,
og magpa-cheer og lain. Hoy! Laing lalaki. Malaha ka. Labang ang kitong laod. Wala. Wag lagi. Munay akong gikadlukan, bay. Basig magpa-jirjir niya. Bus dako pa sa ako. Ay, Nga, makaanak pa yun sila. blima, mga duwamiring ako. Madana pa lang. Huwaman ko gina, bay. Idubli na si Muha. Sa kuban ko gina. Tan-aur bang kuha ng imo do, purbida, sus. Puro yung siling kulikot. Ayaw kayo, bay. Kita na ko anoy. Pero ay dakaan. Sus, kay bawo na ko ana, sus. Purbida. Uyang bakatilaw nagparehas ani kadakong ako. Tanawa. Lagi. Unsa mo ka? Nagpalilaw ka dito sa akin. Lagi. Mura magkuksawaw niya. Mura sa kubra. Ay, mabiyaan yung kasi mo asawa do. Ay, bida, dako rabanis pisos karaan ako ataon. Kuya, okay, makatilaw pariya na kadako, bay. Mabiyaan yung ko ini. Biyaan yung ko. Asa mo yung Bay, tabangi ko, bay. Oo, saban. Tabangi ko nga. Tabangi lang kong ampo, bay nga. Dili siya makatilaw. Huwag kang pareha ka na ko si Moha, bay. Nagpanilap, bay, kung nagtanaw. Bay, maluuwi ka, bay. Sige. Inom lang ko, bay. Inom, biya. Mag-ampo ko, bay. Nga di siya makakita ang pareha sa kuha. Or di ba makakita sa kuha? Chitang buha nga. Ay, malasa nga. Pastilan, what time himo na ba, no? Dawatan lang yun na taon nga. Di ka kanak daon. Ang dawatan na sa tumang pagpaubos. Maunay resulta ko no sa ikaduha niyang pagpa-check up. Oh, ma. Diligid ko na siya makaanak. Ay, pastilan kaluoy sa taong Vito. Buutan kaayo siya. Kung lain pang bana, di gyud na mutugas tinuod sa resulta sa iyang pagpa-check up. Misaad ko niya, ma. Nga diligid ko magpinuang. Pero, ambot ba, uy? Gibati na ko nga gusto gid ko nga makaanak. Ay, mausad lagi, oy. Bati kaayo nga di makaanak. Way muguroy ni mo inikatiguang na nimo. Murag makasa, jud ko ini, mada. Bahala na lang yun ni, uy. Mangita kog lalaki nga makapamabdos na ako, ma. Sipa, anak. Kung mapugnan pa nimo, ayaw ginagbuhata. Dawatan na lang nga di ka makaanak, ay di makaanak ang imong bana. Hugtan ko nga akong pag-ampo nga madawat na ko ang tanan, ma. Pero kung dili gyud na ko madawat, mangayo na lang ko daag pa sa ilo sa akong bana, uy. Kay sugad sa gamay pa kong bata, mao gyud ba akong pangandoy. Nga kung maminyo na ko, mga nako og daghan, aron daghan kog anak nga maduulan panahon unya nga matiguwang nako. Sipa. Di ay ha. Inutil esbito. Di makahatag og anak. Lagi ba looy taon ko. Goal kay taon to siya. Ibasin ko nung panak lang laki ang asawa ba. Daghan mo kinaibog ang sipa. Ibog ng ligo. Purbida. Nya. Wapa mo niya. Pikot kay lawas kita kana. Kana yun kita ko doon nangihi. Babe. Duta tanawon eh. Ug ako bay. Usakos na ibog pag-ayo ni Sipa. Ayan. Ug karon nga nasayod ko nga dili makaanak si Bito. Birigan ko na Sipa. Wawa ba, Kay Chico? mukagat siya. Jirjilon ko siya. Ako'y mo pa anak niya. Pati ang kang Nancy ba, Chico? Namanagit ko pa manicure sa akong suki. Hapon na ra ba da? Pasig naulit na ron si Vito gikan sa opisina. Paitan yung banaha, uy. Inutil. Dili makahatag og anak. Oh, may tulo ka bata ay nga nagduwa sa unahan. Ay, kanahan kay ko magtan-og mga bata, uy. Pero ako diri. Dili ko mumaptos. Kaya inutil man ang akong bana. Nagsige ka magkalutan nawan ng mga bata nga nagduwa sa unahan day Sipa. Oh, Jeko? Ikaw? Gusto kang makaanak pero di makahatag og anak ng imong bana. Oh. Mo nga
kutob ka na lang sa tanaw sa mga bata nga nagduwa. Gisultihan ko ni Bay Jenner nga di makanak imong bana. O si Jenner, ang nagsulti po niya ang imong bana. Si Jenner nga si Hiner nga iyang amigo? Oo, tinuod na. Dili makaanak si Vito. Pero ako gusto kay ko nga makaanak. Pues ako. Ha? Ako ang muhatag nimong anak. Ako si Pa. Okay. Niyan sa motel. Ngatong sa kanang taxi. Ay, bayakit pa na piho. Nga nagkuyog taron. Di baya ta uyab. Anak ray akong tuyo ni mo. Lagi. Taxi driver. Sir. Hindi rin mong plate, oh. Salamat, sir. Salamat. Ganda tayo, day. Manaon tas taxi. Kilamay na kayo. Kabuspok pa ni mo, eh. Ko. Do. Mahita yun. Ay, Mahita yun pa. Ay, hilak, do. Ah, Imusipon, do. Agas, do. Lagi bala na si Puna pa. Ikiya na sila, Jigo, imasawa, do. Oo, lagi. Sigurado, gina, matingkag goal na sa prisuhan ba? Kay mabdos man ay mga asawa, ligon kay pedinsya taon, nga mabdos yung asawa, nga nagbudhi sila ni mo. O saban? Ha? Di lang kumukiha pa. Di na lang. Butan man na si Papa. Pero... Mo? Anong gagas si gusto na yun Papa mga nako? Dili, si Sipa. Si Sipa. Ah. Butan pa na siya. Pero gusto lang siya makaanak ba? Unya nga nung makigbuwag mo siya ni mo do nga. Anak naman katao ang gusto sa bawang lalaki. Moro si kinang kudak pa. Nadibilop sa maong lalaki. Di ba? Kaya mo makiniamahan sa iyang anak. Kay bawa kag di sila kita. Din. Sa Lovers in Plaza. Ano na ba'y forever? Maragwa ka mi. Sila mo'y forever pa. Oo niya. Di nasad ko happy kung mo-jidder ko si akong asawa pa. Lain kayo. Oo, akong mahuna-huna. Lain naman. Lain kayo. Kay dako nagigbabang iya pa. Ako kayo! Dako na, nangganga. Perbida, lain na tadaan. Bulhang. Kaya ko sa'yo, hukom ni mo, ha? Wala. Bisan sakit. Pero, ihatag ko lang niya ang Asawa? akong asawa pa. Baba. Ihatag ko ang kagawasan niya. Sugot lang ka. Musugot na lang ko magigong. Buwag, bala na. Pumayang kalipay. Bawa. Nga sila na si Jigo ang magpuyo. Pala lang, Jigo. Si ikaw, white rabbit, chigo. Mau lagi. Ihatag kong iyang kalipay pa. Aha. O kalimtan ko lang sa hingpit ang akong asawa. Yes! Yes, Bito! Yes! Nadibilo pa nga akong asawa sa lalaki nga mo'y nakapamabdos kaniya. Ug buot na siya nga makigbuwag na ako. Ug adto na siya makigpuyo sa nakapamabdos niya. Bisan sakit, misugot na lang ko. Kay dili man ako makahatag og anak. Inutil man taon ko. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Vito, dinining tulumano. What's the style? Dili makahatag og anak style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.